kumadlo-kadlo ka, kaya di ba kumadlo ko? Ang akong durian ako ako, no? Before anything else, I hope you're in good condition upon reading this letter of mine. Once upon a time, there was a little girl who was born in Dakudao, Agdao, Davao City. That's me. My name is Shara. That little girl grew up to be a beautiful lady. Naglinya ang manguyabay sa kuha kaniad tudulanday. O nang nakuwamahan, nagbutang og priority number sa among gate. Dili ko ang bugera ha. Guwapa lang yun ko. Naimon akong boyfriend si Edsel. Out of 10, si Edsel lang ang nagpabilin. Gipang busted na nako ang uban. Apil ka tanini, busted pug ka. Anyway, nasakpan ako si Edsel nga na siya'y lain. Bisan tunugi mahal ako siya. Nakigbulag ko niya. E di ko gusto. Kahimuon kong tanga. Og din hinagsugod. Ang kapnod sa akong kinabuhi. Gagagagay ako. Mati kagingnan. Wala ko kailan ang bayan nag-text-text ako, ah. Waka kaila. Kung dili pa na ni mo siya kaila itself, saan niyo makabalo siyang number? Tanaw ka na, kasay pa na yun ang number niya niya. Oo, kabalo ko, wala mo nag-isip kay kabalo ko, memorize mo niya yung number. Itzel, ayoko gimo ang tanga. Muna yung problema sa mo. Magpataka lang ang selos. Hindi man siguro ko magpataka ang selos kung wala ko prueba. O saan ang prueba ni mo? Ano mga text message? Dapat na magitawag nga women's tuition. Tuition di ay. Intuition? Wala ko gan. Women intuition. Ano, Excel? Kaya sa forma pa lang ni mo daan sa mong palang short nga chigar-chigar adarita kayo kag forma. Sa kuntong ako mag-jacket kami sa kuntong ka na kay kag singot. Ay ko ganaapit. So sabay gusto namin may tabo. Undango na nato ni mau kabuang insa. Undango na nato ni di na ako kaya maging Shara, I'm so sorry. Dili na tinuod. Tanawa. Sorry ka ni tinuod, pero klaro na kayo yung mga mata, yung mga liho. Ano na, Itzel, dala na mag-sorry nga way sala. Dili, sorry lang ako kung nasakitan ka, pero di na tinuod. Ayoko butang isa kong ulo in cell. Sabta ko wala. Tama na. Dili na tinuod. Enough is enough. Talawa ko pati manok. Wala ko na makak. Piki na. Wa ko kailan ba yan? Please lang. Tama na, Itzel. Tama na. Shara, please. Ay, mo hatas ako, ah. Diya ka na. Kaya magkikatubang ni mo.
Goodbye, Edsel. Ngano nagtuo ka makamove on ka kung biyahan ko nimo? I'll try my best. Taxi! Mubalik yan bukas ko ah. Taxi! Hoy, black taxi, ano pa sa kyaw, anay card? Ang lang, tasikan lang po sonan. Shut up! Wala ka! Wala ka! Goodbye! Hasta la vista! After 7 months, Salamat kay Shara ngayon mo kong gisugot ang yugan mo. Sa suot sa 7 ka bulan o katulog ka oras. Abi ni mo, G. Okay raman kaya na ako, G. Nalibilog naman sa kunin mo, bisa usay bitaw og sanga ka, bisa manukon ka, G. Pero nadawat biya ka. Nauna na juga tayo mamayaw sa una, pero karon na. Dili na juga sa kuha. Ako na, Shara. Benji, dili na ko maimo na jug ko, dili na ko makuha niya. Dili na ko bato sa lain, Benji. Salamat kayo. Sige kay. Ako ang lakaw na ako tumapapilit kayo magpagkasarata, Shara. Benji, salamat kayo, Benji. I love you. I love you too, Sarah. Shara. Suga sa ulan, eh. Isig mo baha na sa nibba. Kaya na ba niya mo lugar diri kay ulan lang gamay magbaha dayon. Hanggang damdamin magutulaw-utaw ra ba dayon niya ako. Akong pagsaon akong poem diri. Hindi sa daan. Gusto ta ko bugawas. Pero saan wala na niya. Tigmi ra ba kay? Shara! Saan mo? May tao. May tao no to. Hoy, magubal ng among portahan ko. Kulambera ba yan, ha? Kadali lang. Saan mo? Sulod. Saan sa bangka? Asa mo kagyan? Ako sa makadiri. Shara, Sulod na ba? Sulod. kumusta? Okay lang. Ano sa mangka? Ano naman kanini? Sabi mo ganyan rin nga ulan man kayo, ha? Shara, gimingaw ko nimo. Gimahalti ka, please. Sulod sa 7 ka bulan nga wala ka sa akong inabuhi. Para kong namatay. 7 ka bulan. Sige, kisa gani ka? Shara, pasaylo ako. Wala ko kailan mo. Kaya numdum ka itong una ko na paila-ilas mo sa may People's Park. Wala ko kailan mo. Kalimot ko nga Edsel imong pangalan. Nga nabili ng imong cellphone nga ako kining giuli. Kinahibalaan pa lang bulagan ko mo may paywa na ko itong giuli imong cellphone. Atsit. Edsel, sutiyan ta ka. Gusto ni mo Wala paila-ila na. kong usab? Edsel, wala na Edsel. Wala na kay lupa ko kasing-kasing. Oh, kasala ko rin po bangkod ko. Tanawa niya. Kaisa naman bunto. Edsel, mana? Ang inayay naman sa minato. Wala man pala ko sa gituyo. Sauna. Pagkaluwa na kong kugun. Edsel, paminaw Edsel. Wala lagi na ko sa gituyo. Luwa na ko. Paminaw dia. Ikaw pa.
Wala lang kaya ako nakita niya kimahalan ni Wato ni ka. Toyo, usa man to. Mayong pagkapugsit, wala ni Toyo. Napok na ako aton. Okay. Sige, gipasaylo na taka. Ihang na taka. Sige, gipasaylo na kanako, Edsel. Gipasaylo na kanako. Hilom na kay. Ginoo ko ni sipo na ninyo. Katabi sa'yo. May bibibibib. Sipsopot na sipo. Ibigaw kayo kung bagayo ni mo. Sarah, please. Sige na. Gipasaylo na taka. Sarah, please. Hilom na. Uy, sa pagkamukha ko. Uy, ito. Bastos ka! Ayoko na, Itzel, kaya ako iyak pag-respeto. Ako ng respeto, Itzel. Ilog mo inang minyo. Ikaw pa nga uyab lang. Oh, ito mga minyo. Ako di ko mo mailog. Kung gagimahal na ako uyab. Ayaw ko, ano, Uyab din mo. Ha? Katong tiguang. Ha? Oh, Benji. Ganiwang lang agi ato. Lahi ito. Ito giagi ko. Kalintura Dilito si Ben, dilito mao. Dako ang lawas pa kong uyab. Sulti ko. Tutukyan ako mga mata. Igna ko siya gawa na ko ni mo gimahal. O, tanawa akong mata. Wala natakaghigog maayaw kong anakan ako uyab. Ayog libat-libat niya tutuki ko. Dako uyab, Edsel. Ikaw ay maluoy ka na ako, Edsel. Huwag ka naluwi sa kuwa. Maluoy ka sa kwento lang. Ako'y uyab. Sao na lang ako to si Benji. Uy, dapat. Ako ka siya na. Bawiun ta kasi ang mga kabot. Ako ka lang. Benji. No, Benji. Ayaw, Benji. Ako ka lang. No, ayaw. Ako lang. Wala ginagay mong salikan pa. Ka, Shara. Ngano ka magalimutang? Ano ang wadji? Kana nga. Nako'y problema gamay. Kung sa ka na nga problema, pwede ba ka musultian na, ano? Man magudji. Ano? Basta. Bahin sa kong past. Ayaw ka pala ka na Shara kay dawat na ko ang imong mga kagahapon. Pero Benji, to tell you honestly, gusto na ko maging bulag ni mo. O hindi! Ito isang malaking pandaraya! Benji, sorry, pero naglibog ko. Gusto na ko maging bulag, Benji. Shara! Kumano ba ka nagpasign ko dito sa butuan? Ibalik lang ko diri? Benji, sorry. Naunsa din ka. Karoon na kag... Hinaya gini mo kurbana, Benji, oy. Kamu naman ka nga. Ako gibiya si Susan. Ako gibiya si Susan. Tungod. Benji, kasi magkakatawa na aning na ka? Mula ka na ko. Busing. Ilo ka magkali busing ko eh. Benji, I'm sorry, Benji. Wala ka busing nga. Ako gibiya si Susan busing. Tungod na ni siya na busing.
Kinsa man si Susan Benji. Wala kayo labot niya. You gotta turn yourself around. Life is more than just good times and parties. You got the moon in New York City. You got the whole world in your hands. Too many cards from Disneyland. Saying that I'll be sorry come one day. Edsel, Oh, namali ka. una ko diri. Kumusta? Jokes lang. I'm sorry, pero Kasi problema. gusto na ko magbalik ni mo dyan. Gidawat at taka. Makibalik na ka sa Gidawat at taka, Edsel. O, magbalik na ko ni mo. Naluoy ko ni mo, Edsel. Naluoy ka. Oo. So makibalik na ka. Magbalik na ko ni mo, Edsel. At yung panahin na nga ito nga, lami nga paghigug maay. Tamis nga pa Pag minahalay. pag minalay ka na. Nakigbalik ka sa kuha. Balik-balik. Di man good. Nakigbalik-balik ko nimo. Usipan pasabot mo, Edsel. Nakigbalik bagog ko nimo. Di ba gusto ka magbalik na ako? Ano di ba ka magbalik? Di ba niyapas kas bay? Nakainita mo na to? Ato milabay ang adlaw. O kato, correct. So, hubog ako ato eh. Unsa? Wala mo ko nakigbalik nimo, di ba? Dito lang ko natulog kay nabili na akong susi. Pero wala mo ko yung nakigbalik. Usa ba nito yung tabo na to? Dewa lang na ito para nimo? Ikaw ay mo just now, magkarumpa. Naunsa lamang ka, Edsel. Dili di ka gusto magbalik na ako? Isa ko yung nakigbalik ko nimo. Si Benji akong gibulakan kay gusto ko magbalik Isugo ba dito ka bulagan ni may mong uyab? Ingon naman ko nga. Dito ko matulog, imingaw ko nimo. Hubog lang ko, nakainom ko itong gabi una. Wala na dahil gyapon dahil nila ka magkakag na nga. Agay, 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 agay. Magkakag daw! Diya ka na! Magkakag daw, huwag nawanan ka. Uy, lagi tika gisugo mo lagi mong uyab na niya. O, di ko ningon makigbalik ko nimo. Sige, hindi ka magbalik sa kuha. Dili. Wala na magkagwapo. Naman ni Nood, ayon. Inusuko mo nagdibalikan, luya na eh. Wala na magkagwapo. Inusuko mo nagdibalikan eh. Uli nito eh. Lawa na eh. Eh. Sige, hindi lang ako ibalik Eh, dito. Wala na magkagwapo ka, gwapo ka. So the light in you